Doy, na ako'y challenge sa imo ha. Tarungag tubag ha. Uy! Unsa man na imong challenge day? Malingaw tana. Basig katugon ta na magkuan ha. Makalingaw man ka na. Oh, okay ra. Basta kay ikaw mo'y tirada. Ayos? Dali, maglingkod na ta para makakonsentrate ta. Okay ah. Unsa man din nga challenge? Buknoy. Mao na ni, may pang hotdog. Giugay-ugay pero ang itlog gisulod sa karahay. Ngi, taasa ana oy. Makaya ka na nako. May pang karahay. Gisulod sa itlog. Oh my God! May pang itlog. Gisulod sa karahay. Tama na bukloy? Tama man siguro to? Dili man to mao, Doy. Tarunga. Ay, sa taas mong guna kaayo ba? Ginagawa mo. May pang hotdog. Oh no. Gisulod sa karahay. Tama na bukloy? Sos, tarunga, Doy. Sunday na. Taasa man gud ana ba? Lisuda pud ana litoso noy. May pang itlog. No. Sa man gid ba? May pang hotdog. Hotdog og itlog. Gisulod sa karahay. Tama na? Binisaya man na imo ha, Doy. Binisaya gani. Di kay na mauli ay. Naunsa man din na mali di gihapon. Usbara godog. Sulti di unsa to? May pang Hila, usba daw? May pang hotdog. Giugay-ugay pero ang itlog gisulod sa karahay. Ay. Taasa mong god ba? Be. Una-una tong maayo. May pang itlog. May pang hotdog. Gisulod sa karahay. Ang itlog giugay-ugay. What? Tama no? Tama na? Tarunga, Doy. Aron madali ta. Ay naun sa mali di gihapon di ay. Pastilapan po ning challenge ni nga. Pwede man kung taasa ba? Ginagawa mo. May pang karahay. Giugay-ugay. Ang hotdog gisulod sa karahay. Murag tama na ron buknoy. Sos, pastilan ni mo, Doy. Dali eh. Pod. Aron madali ta. Na, gidangat ani nga challenge ni. Pastilana. Ang hotdog giugay-ugay. Ang karahay gisulod sa itlog. What? Tama to, buklay? Ha? Dili man na mao, Doy. Someday na di ay nga challenge na oy. Taas mo kaayo na gud imong challenge gud ba di man taka litos halos ara. Taas mo kaayo. May pang No. hotdog. May pang hotdog. Giugay-ugay. Ay murag duol na. May pang hotdog. Giugay-ugay. Oh my God! Ang karahay gisulod sa itlog. Mo na to ron. Mo na na, buklay. Mo na na. Dili palagi.
Goy, unsa man day ng challenge na nga. Di gihapon mao di ay. Na. Moy akog. Unsa man day itong ansiran may pang hotdog gisulod sa karahay. Ah, tama na na oy. Mabtan man pud tungang gabi anang trabaho ana challenge nimo nga. Di man ta kabalo mo. Ang sira na. Tama na na oy.